Kinsay gusto mo answer sa number 4? Ma'am, si Dudong Pawiks, ma'am. Ana siya ganina, ma'am. Gusto siya mo answer sa number 4. Pabuto na lang nato, ma'am. Dali, ma'am. Nakadungog ko, ma'am. Ingon siya. Ako mo na pinakauna na abot to. Early birds kay ko ba? Mulingkod na ko di. Pika sa'yo ni Dudong Pawiks. Good morning, Dong. Good morning, ma'am. Sayo lagi ko, ma'am. Kay sayo kay ko kamata. Morning, Ma'am. Good morning, ma'am. Good morning, mga bata. Late na Lingkod mo ba? Dito. Sa'yo pa, Aron. Nauna lagi ka sa mga gamay. Gani. Good morning, class. Good morning, ma'am. Mag-exercise sa tanin nyo, B. Mura magkatulugon inyong mga dagway. Sige, tindog mo, mga bata. Paa, tuhod, balikat, ulo. Paa, tuhod, balikat, ulo. Paa, tuhod, balikat, ulo. Yay! Nya, nawala ng katulugon. Kinsa pa may katulugon diya, kaya ako pakantahon. Wala na, ma'am. Ma'am, si Kirara tuod, ma'am. Mga bata, kay balo na ba mo divide? Yes, ma'am. Patay ko ani din ako kabalo divide baya. Ano? Ako mo kuno ron. Claire, dan awas si Dudong Pawiks nangalot. Murag di na kabalo mo divide ba? Kabalo usted kuron. Siguro kay nangalot mo. Sugod na po si bagong bayan. No? Murag akong istoryahan aning duha ba? Sige, B, kabalo maday mo divide. Kinsay mo answer sa number 1. Mama! Class, ibaba ang kamot. Ako ang mamili kung kinsa ang mo answer. Kayagaw kayo mo. Sige, ma'am! Kadali raan na. May untag English ug Pilipino ni kidali ra kayo patay. Sungog ka na pa ko ning duha ron. Kalawa, Claire, na problema na. Gani. Kamu ba? Ayaw magsikangan siya. Tudluan na lang din nato na para makabalo siya. Sige, tudlo, itukan ka na mo ni ma'am. Oh, ito, anjud ka na mo. Number 1. Stand up. Dalugdog, stand up. Yes! Kasimpol! 10 divided by 5, 2, ma'am! Very good. Number 2. Stand up. Patay ni ron kasi ako na isunod. Tuloy lungsod. Binako ka matawag ni Mamba. Nagtapad namin tululungsod. Yes! Pagyak ko nung Pawiks P. 15 divided by 5, ma'am, equals 3. Very good. Tuloy lungsod. Ka-bright sa mga bata, oy. Number 3. Ha, ako na jud ni ron ba kay lisod-lisod. Patay. Bagbagbayan, wala ang sadot. Pasi ako'y mapili at mamamuranan ba? Naunsa ka diha Dudong Pawiks, mura makagipadingot diha. Nakulbaan siguro na Maria. Wala oy. Kay hiun ko ba? Bagong bayan. May gani dili ako. Yes, ako na jud. Sabi ni mo ikaw na. 20 divided by 5, ma'am, equals 4. Very good, bagong bayan. Maayo, kay kabalo ka mo divide. Sipat ang aging ng bagong bayan, no? Excuse me, ma'am. Manghi isa ko, ma'am. O, sige, Dudong Pawiks. Balik na yun, ha? Yes, ma'am. Mubalik din ko. Ma'am, nagpatik-atik si Dudong Pawiks at iihi, ma'am. Kay siya na may sunod mo answer, ma'am. Paubuta to, ma'am. Tanawa, Maria. Si Dudong Pawiks wala pa kabalik. Ganit, no? Kamu ba? Kuan kayo ba? Tudluan na lang din nato. Naisabay na diha. Kinsay gusto mo answer sa number 4? Ma'am, si Dudong Pawiks, ma'am. Ana siya ganina, ma'am. Gusto siya mo answer sa number 4. Pabuto na lang nato, ma'am. Dali, ma'am. Nakadungog ko, ma'am. Ingon siya. Kaligtas, yung kuha na ron. Yung mana siguro itong answer nila ba? Mubalik na ko, bi. Ma'am, nana si Dudong Pawiks, ma'am. Ma'am, dara, ma'am, no. Uy, wala pa din nila na-answeran. Palikuha na ron. Ayaw katingala, Dudong Pawiks. Kaya ikaw gipaabot, ana. Dudong Pawiks, stand up. Daro pa lang na. Sweet to kay kuha na ba? Divide pag yun.
Answer number 4, Dudong Pawik. Pasunod man siguro ang answer ani. Pini-answer man siya og 2, 3, 4. Okay ni. 5 jud ni sigurado jud ko ani. Lima na ma'am, 5 akong answer. Tanawa ka rin ipasunod niya answer. Gani no, tanawa ra god. Maria, clear. Ayaw magpangatawa. Nangatawa ang duha. Mali siguro kung answer. Dudong Pawik, mali ang imong answer. Nganong mali man ma'am? Pila day answer ana? 5 divided by 5 equals... Mama ko, ma'am. Sige, Bagong Bayan, stand up. 5 divided by 5, ma'am, equals 1, ma'am. Petig yun yung bayhan, no? At kay gnong.